Ni, apay ta, nagmalmalim nga nakaigdakat ta. Di ka pala bumangon. Sakit ka di bagbagik bakit? Nagsakit ibagbagin. Ata, Kaso aksa. trangkaso ak Ata kat gamin, ti binigat nga ar-arak. Ay, apo, di kan tumagamin pa bagbagaan. O tatatag sakit ka, ay abam dagi di babarkadam, tay suda mga gas kanyam. Suda mga itulog kanyam di ospital. Bakit? Apo, inum pa mor. Arak-arak tumagamin ti kukaam. O tatatag sakit kanya nga rod. Dewa maobram. Di kan tumagamin pa bagbagaan. Tatatag trangkaso kayo, siya tag problema. Apo bakit? Hindi ka man umanungay. Di ka man umanungot. Nati kaya mo garod. bagbagik. Nati kaya mo garod. Nagpalakpakak, tagsakit ka. Hay, arak pa mor. Ang kaki di uminom Ang tangkin tumagamin ti ulom. Nga po. Umanungay ka pa ilang. Nagsagsagay lagarot ti taon. Linggunam Ang pinto magamin tulong nga tay kwartak iti nga kakaisunan tay igatang yu ti agas yo. Paano yung kay tuman uminuman. Kakaisunan nga kwarta ko. Bumangon kat tatayin kagumatang ti Bekul dyan. Iso ti tumaram. So tagas na? Iso, tumaram ti mamintan luti may saldaw. No, umimbag kating ka man agarakan. Saan talaga tayo agas na bakit? Iso. Itatay pa ilang ko ma. Hindi po. Sige ka raw. A few moments later. Ay na, apo. Ay niya orasan. Awan man day jay nga laklakayanan. Napanan na nga tamanan. Ay, apo. Bakit? Da account. Kaya tumaranti. Itat. Na. Nya mandaytan. Di ba ko nakapaggumatang kay agas mo? Di ba dahil yung pagatag mo nga agas ko bakit? Di ba ko naman nga gumatang at ti Cool J? Ay na ako bakit? Abom nakitak pay laeng daytaw. Ay na! Si Maranta akon bakit? Naikatsan dagiti saksakit ti bagbagikon bakit? Ay na apaw. Effective gayam nga talaga dahil nga agas bakit? Cool Jin! Cool Jin! Iso din bagang bakit nga agas ka De, Cool J. Mahal nga Cool J. Ay na, apo bakit di ka mauawatan may kung alaw-lawag Jin nangig ko nga imbagam kuram nga gumata nga kiti agas ko nga Cool Jin bakit? Pilit mo. Arak mo gamin tadatapan panunot mo gaminan. Di mo data. Anak ka ng